Suroy may sa among German Shepherd. Suroy may. Ha? Eh. Summer Ranch. German Shepherd Labrador. Yung pagdunggan. yung pagdunggan. Kana mga dalaga pa ni. Dalagang ulay. German Shepherd Labrador. Papa ni Labrador. Patay. Grabe oh. Tro. Ay mga bata, mga ka-joker. Tro kay i-vlog na to. Sige, trop tumbling. Ede. Practice na tumbling mga ka-joker. 1 2 3 4. Wah, grabe. Oh, lain na pod. May Jawa. Bukat lagi kay apil man imong Jawa. Di sila kadaog. Sige rin na silang Jawa mga igala. Way Ginoo na si Jawa daw. Sige tumbling, sige na, kabaw naman ka. Yo tro. Tanaw ra mo ng iro. Ede. 1 2 3. Wah. Soko siya. Alas 5 na hapon, tingog nila. Namin din Plaza Season. Oh, Plaza Season. Aba ni Ranso. Ang Suroy. Sa may mong gibuhat dia. Uy. Taguman mo. Di mo ko na siya mamaak. Manumbag na muna.
Manumbag. Pagok kami, koy. Sige, sige. Tara. Kukut, kukut. Ala. Sige, kukut. Sige. Tara, tara. Larans. Koy! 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 Sige, tara, tara. Anak-anak, daw pa uy! Uy! Anak-anak! Yan! Napus ka din ako tayo. Tara. Hello po, Koy! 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 Lili. Naga ng mga bata. Hala. Goyod ako, gigoyod. Municipal Hall, Season Surigao del Norte. Season Fire. Taruh lihat tata. Halo na. Akong buyan ha. Dagan. Weh daganay. Nanagay si anak. Nanagay si anak. Instant anak. Oh, vlogger na karon. Ano yung dagan mo?
Uuwi na kami sa aming bahay. Ay! Dito na. Unang 2 months, 1 month niya si Ranso. Karon 6 months na. Ko na. Ako na gani guro yun. Oh. Oo. Kita kontraw. Tro. Tabok na ta. Tabok na. Tekan ha. Ada mga ero dire. Takot. Tay babae oh. Li. Amay mong bayibe kaya itong habalan. Ito. Dali. Ulit na. Ulit na me. Ulit na me. Sa amang bahay. Uuwi na kami. Agoy! Apriso ka. Ulit na kami sa bahay namin. Aroy. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Ranso. Bye-bye. Uning bahay namin, mga kapatid. May isang motor. May motor din sa kapitbahay namin. Ito ng maliit na bahay namin. Ito. May aso kami nga si Ranso. Ah!
Ranso Baby Boy. Bye-bye!